The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked. They are like chaff that the wind blows away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Job 1:21 said, Naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Lord, make me to know my end, and what is the measure of my days. One life for Christ is all I have. One life for Him so dear. One life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. He who has my word, let him speak my word faithfully. Speak, for your servant hears. The worlds were framed by the word of God. The Lord on high is mightier than the mighty waves of the sea. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Sa dili pa kita padayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw. As usual, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon, pinaagi sa pagsusi kung pa ba kita'y gitinir nga mga sala sa sunahuna, sala sa dila, sala sa buhat, kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios busa. Nagamando ang Dios nga atong gamiton ang gitawag o recovery technique nga kita may balik ngadto sa pagkiyumbitay sa Dios. Huwag tangon o ato kanang we have to flush them out kining mao mga sala aron kita malimpyuhan o kita mapunan sa Espiritu Santo. 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pa'y Kristo sa imong kinabuhi, dapit ka gamitan ang imong kaugalingong kaubuton, your free will, to make a decision. Paghimog desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga mong manuluwas. Humani mo buhata ka na, mandam no sa bikaw sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw busa sa hilom magampod na. Let us pray. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining adlaw. Ngay mo kami gidala pag-usab din nining dapita aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong nga mo lamang kini ang among kinabuhi, mo kini among gabayan,
mo kini among subayunon ug among instruction manual nimo ngay mong gipa tudlo kanamo aron kami we can live a fruitful life nga kahimut-an nimo sa imong madawat busa uban ni kami nining adlaw sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong pinagi sa pag ministeryo sa Espiritu Santo kanamo kang tanga mga babag o Dios kami makatutok makapunting lamang sa mga tudlo kanamo kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw kaniyong tanan mga suki. Well, ako na lang mong tawag suki kay padayon naman kamo sa pag keep on being exposed to Bible doctrine nga mao man kini ang atong priority ingon nga mga anak sa Dios. Kay ato namang nasayran nga without Bible doctrine life would be miserable. But with Bible doctrine puno ta sa pulong sa Dios, life would be fabulous. Manindot, kulbahinam, o gana ang mga bertud nga nagahulat nga atong maangkon. Ug busa, padayon kita karon, niini kitang gandupot pa kita sa atong tulunan o tunanan o topic na mao ang the Doctrine of Sin. Ang pagtulunan bahin sa sala. Ug ato naman kining at diha kanimo sa makadaghan nga ang sala unsa toy sala, what is sin? It's gitawag kining maong pagtuon nga hamartiology. The study of sin is called hamartiology. Kining hamartiology gikan sa original nga noun nga hamartia. Ang hamartia, a Greek word nga nagkahulugan og sala. You see, sin has always been with us. Okay? O ato naman ningi define kanimo that sin is anything that is contrary. Sukwahi ngadto sa kinaiya sa Dios. Sukwahi. Or independently of God, of God's provision. O ayaw na gyud ni kalimti kining Roma 3:23. It is a verse that most of us had memorized maybe. Nasag-o na nato kanaapan ang katapusang bahin yan the last part na ng maong bersikulo hatag og dakong gibugaton. It is emphasizing nga ang tanan nakabsan sa himaya sa Dios. We have come short of the glory of God. Ang tibuok yung teksto nag-iingon man og all have sinned, tanan, and come short of the glory of God. Na kana lang pagkasulti o kana lang pagkasultiha, kana nagpaila nga kitang tanan mga makasasala. Kitang tanan dunay mga sala. O kining bugat nga pagkasulti nining maong bersikulo hulagway. It delineates and describes very clearly nga ang tanan, no exception, tanang tao nakabsan sa himaya sa Dios. With that condition of man, ang pulong sa Dios nagahulagway nga it is sin that causes man to be short of God's righteousness. Kaya ang Diyos nahibaw sa tanang mga sala, sa tanang tao, bisan pa sa kaniadtong eternidad, nahibawan na ni sa Diyos. Niya pa, God already knew through His omniscience all sins that are still going to be committed in the future. Ito pang pagabuhaton pang mga sala, nahibawan po na sa Diyos. Now, tingali,
ipangutana kini maong question nganong importante man alang sa Dios nga may bawaan niyang tanang sala sa tanang tao. Tubag, naibaw na ka. And I hope you know how to answer that. Aron iyang mahukman. So he can judge them. Kay unsa to'y definition sa sala? Ang tanan unsa o ang bisan unsa nga sukwahi contrary to the character of God, sala. Now, unsa man tong what particular character or attribute of God nga maapektahan gyud maayo sa sala? Unsa man? Ang integrity o pagkabalaan sa Dios mao'y maapektahan maayo. And because of that, and that's the reason why God must know, kinahanglang may bawaan niya kini atong mga sala. Sala sa tanang sakop sa kaliwatan sa tao, aron maunsa niya, aron iyang mahukman kining mga sala. So he can judge them. And where did the judgment happen? Diin may tabo ang paghukom sa maong mga sala. Diin hukmi ang atong mga sala. Dito sa cross. Dito. Therefore, in order nga ang paghukom sa tanan natong mga sala can be completed, aron makumplito, ang Dios had to know all the sins. So nakita na nato kana. Klaro na kayo. Mao'y hinungdan nga dili nato mahimo ang pagpangulipas nga maingon tag grabe ra ni ako mga sa labihan ra kadaghan, sobra gyud kaayo nga murag sa akong tanaw di na ni matabang, murag di na ni mapasaylo. Now, paminaw o ginumdumi nga ang Dios nahibaw sa tanan matag sala, all sin sa tanang tao, sala nga nahimo in the past, sala nga nahimo karon, og sala nga nahimo sa umabot pang mga adlaw o mga katuigan. God perfectly and simultaneously knew all the sins natong tanan nga mga katawan. O mao lagi nga anything contrary to the character of God mo kanang sala. O kung malikon nga, God knew simultaneously every sin that would be ever committed by every member of the human race. Kung mao na nga, kinahanglang mahibaw-an gyud sa Dios aron iyang mahukman, gihukman si Ginoong Kristo didto gidak-dak ingon ta. I hope dawat ka na Bisaya, gidak-dak, gipasangil nga tukang Ginoong Kristo samtang nagbitay siya sa cross. Ang tanan nato mga sala. Okay? So, no, mga tanan ko nimo. Diha ba'y kapasayloan dito sa cross? Akong balikon kaya ito naman ang gisgutan. Ako kang tubagon. Walay kapasayloan na itabo dito sa cross. Wala. So, tingali mo, sinta ka mo yun. Sa ko ng istorya ha, nga may kapasayloan. Way kapasayloan kay kantong na itabo dito sa cross, mautoy sa stimulus, provision sa tao. Mautoy pag akan ng awhag sa Dios, pag awhag ra to, provision ra to, stimulus ra to sa tao. Kay ang tanan laging stimulus, pag awhag, kinahanglan og tubag. Okay? Ug ang tanang tubag pod unsa na ay resulta. Mao tong stimulus atong nahitabo dito sa cross, why kapasayloan. Okay. Ato na ning ipaklaro nimo. Ang kapasayloan, forgiveness, mahitabo lamang. Paminaw ha? Mahitabo lamang sa diha nga ang tao nga nakadungog nga si Ginoong Kristo mao ang manluluwas, nakaluwas sa salas tao. Kung makadungog siya, ug mohimo siya desisyon sa pagtuo nga si Ginoong Kristo
maore bugtong manluluwas, iya ka nang, well, that's tantamount to receiving, believing in Him as Lord and Savior. Maora ka na'y higayon nga naanay kapasayloan. Kasabot ka? There. Forgiveness happened. Forgiveness happens at the moment a person who heard the gospel makes a decision to believe on the redemptive work of Christ at the cross. Mutuo siya ba? Kaya maora man ay hangyo sa Diyos gawahan. Tuuhi lang ang humbugtong anak na namatay siya tungod sa imong mga sala. Tuuhi lang. Maora. Ayaw na dugangi. Believe lang. Okay? Ano mang ginang believe magigamit sa Diyos mo na why faith? Now, by the way, okay, so naklaro na nimo, ang kapasayloan mahitabo lamang sa diha nga ang maong taong nakadungog sa mayang balita sa kaluwasan, mo ingon siya, mutuo ko. Diha, naa na ang kapasayloan. Okay? Nasabdan nimo to? Okay. Now, atong balikon to, ano man yun ang faith o pagtuo man yun gigamit? Ano man? Okay. Doon ay tulo kamatang sa human perception. Ambot pasabot. Ang tawhanong pagpanabot. Okay? Una ni mo nginganlan sa in English o empiricism. Ano sa maning empiricism? Di empirical ba? Empirical. This involves 5 ka mga inunta kanang faculty of man. Okay? Faculty. Sa parte sa atong sa pagkatao at atong ingon nga kalag. Okay? Dunay 5. Well, of course, the kanang sense of kanang sight, una nini, sense of hearing, okay? Ang imong pagkakita pinagi sa imong mata, mga mata, imong pagkadungog, sense of hearing, sense of smell, pag kanang simhot, sense of kanang sa isurod, taste, sense of taste, o ang unsa, 5, sense of touch. So, akong balikon, sense of hearing, sense of sight, sense of smell, sense of taste, o sense of touch. Kining 5. Mo naging alag empiricism. Now, pinagi ning 5, kita makasabot. Okay? That is used in human perception sa atong pagpanabot sa tawhanon. Mo ni empiricism. Ikaduha, ang matang, ikaduhang matang sa pagpanabot ng tawhanon, mao ginganlan og unsa, rationalism. Unsa man ning rationalism? Ang kanang pangatarungan. Okay? Kana bang mga tarungan ka mo kini? Kini mao ni mo na dili ni maayo mo na kini mas maayo. Okay, pangatarungan. That's one way of human perception. Usa na. Okay, duha na to, empiricism ug ang unsa, rationalism. Pagpangrason ba? Pagpangatarungan. Now karon ang ikatulo mao ang pagtuo. Faith. Ang faith is the noun. Unsa may verb sa faith? To believe, di ba? Mao na gipili sa Dios nga mao'y magamit sa unsa paghimo desisyon pagpaluwas. Faith. Okay? Sabtan ni pa kayo, sundan ni nga di ka passing. So faith is that human perception mo gipili sa Dios kay kining faith, kining pagtuo way merito. Masabot pasabot nga way merito. Way merito. Gitandi na to ni sa tao nga normal. I'm talking about a normal person. Okay?
ang usa ka normal nga tao makainom og tubig. Normal ba? Dili siya handicap, wa siya mga depekto. So, ang normal nga tao makainom og tubig, makakaon og kanon. So, dili na way merito ka na. But pasabot nga way merito nga ang tanan man makahimo, di man kay ingon ikaw ra may ako ra may tao, may laki kay ako ra may magkakaon, ako ra makainom. Dili. Okay? So that is both pasabot nga you have the ability to unsa kanang mudawat kag solids and liquids. Okay? Kay kanang naa makay kining abilidad o you are able. Okay? You have the ability. Okay. So, why merito ang pagtuo mo ni gipili sa Dios? Unsa man tong gisulti diha sa Hebrehanon 11:1. Hebrews 11:1. Faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Okay? Pagtuo. So, di lang una kita mo kanang expand bahin ni ining maong pagtulunan kay lain man ang ingon ta kategori. Okay? Kaya man ta magdupot ining categorical bahin sa sala. Okay? So, mao kada nga gipili sa Dios ang pagtuo kay way merito. So, mao nang ingon nato nga ang tanan ana ay pagtuo. Okay? Ana ay pagtuo magamit niya kanang pagtuuha. Faith is inherent. Okay? Built-in na nang hinatag sa Dios. So, ipagamit ka na sa Dios. Either negative or positive. Okay? So, human nga makadungog ang usa ka tawo bahin sa bahin balita sa kaluwasan nga sama nitong gisgutan. Okay? Nakadungog siya, nakasabot siya, nakakaton siya. Now, nakadungog siya niya ng stimulus. Stimulus man itong gibuhat nga kaluwasan ni Ginoong Kristo sa cross. That was stimulus. Pag-amwag niya, ang Diyos nanginahanglan og tubag nimo pinagi sa imong paggamit sa imong pagtuo. Okay? Mutuo ka ba o dili? Okay? Atong gibasihan sa Juan 3:36 unsa gisulti. He who believes in the Son, the Lord Jesus Christ, unsa, has eternal life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. John 3:36. Ano gibasihan nato niya ng stimulus and then the response, mao nang response, and then every response has a result. Na may resulta. Ikaw nga di mo tuo, okay, di man ka mo tuo, then na resulta. Ikaw nga mo tuo, na po resulta. Kasabot ka ba? Ini nga itong gi-explikar ni mo. So, mao ka na ang buot ibasabot nga ang kaluwasan mahitabo o kanang matinuod ang kaluwasan sa diha nga ikaw mo gamit sa imong pagtuo. You said, I believe. See? Now, mabita na itong giingon nimo sa miagi na itong paghisgot bahin ini nga ang tanan makatuo. Okay? Ang tanan makatuo. Apan dili tanan mutuo. Mao na aging tubag ng mga na pinulusupo bang pangutana, maingon nga, ngano mang naa may maimpirno? Nganong naa may mga taong muadto sa impirno? Saan niyo pagtubag? Sa ikatubag ni mga na? Na ay mga taong muadto sa impirno, unsa? Tinuyuan sa ilang buot. Sila'y nagbuot nga muadto. Kaya naaman, klaro na kayong pulong sa Diyos diha sa Segundo Pedro 3:9.
2 Peter 3:9, God is not willing, dili siya buot, dili niya kabuton nga naay malaglag. Okay? God is not willing that any should perish, but that all, underline that all, nga ang tanan unta mo kabot sa paghinulsol. That all unsa will come to repentance. Metanoeo. Greek word metanoeo means to change your mind. Okay? Imo kanhi, imo pagunahunan ni Ginoong Kristo walay bali. Wala nimo bili. Karon change your mind. Ibali yun. Okay? Mura naging nag-about face ka. You see? So mo na nga kabubuton sa Dios nga mo about face ka, mag-usab ka sa imong huna-huna. Okay? Repentance. Mo libot pasabot sa repentance, paghinulsol. Okay? Nasabtan nimo na. So mao kini ang atong subli ato pagpadayag o papaklaro nimo. So therefore, ang prinsipyo mao kini nga because of what our Lord Jesus Christ did at the cross, ana-anay unsa. Naana kay chance nga maluwas. You see? So this principle is what happened at the cross. So, what is the solution to sin? In general, what is the solution sa may kasulbaran sa sala? Ang cross. Mo nitubag. Ang daang pagisad in the Old Testament, ang mga magtutuo niya itong panahon na naghimo ni silang sakripisyo aron sa pagsulban sa sala. Apan karon, niini nga itong panahon karon, in the age nga ni ata karon, sacrifice is not necessary. Di na. Wala na kinahanglan mga sakripisyo. It is faith in Christ. Namo na. Pagtuo lamang kang Kristo lamang, dili ang pagsakripisyo. Idumdumin ng prinsipyo what the righteousness of God demands, the justice of God unsa executes. Principle ka na. Well, ay uban tingali mo yung okay raman tingali mo binutan ng ko. Now, just be good to be approved by God. Mao ka na imong kanang huna-huna nga ikaw maluwas lang sa pagkabinutan. Di nagugkumang manapaw, di nagkumang nikas, di nagkumang makak. Mao ka na, di nagkumang I want to be a good person. I just want to be good, to be approved by God. Question. Pangutanon ka na kung mao na imong pinulusupo. Where do you base your good? Unsa man di man imo ibase ng imong good, imong pagkamaing tao? Is your good really good enough? Mao na ang sukdanan sa Dios hingpit dili ikatandi ang sukdanan sa Dios sukdanan nimo. See? Kay only God's good is the right basis, not man's. Dili na to basihan sa atong kaugalingong kanang paningkamot. You see? Ano sa magsulti si Piso 2, 8-9? Ephesians 2, 8 and 9. We have been saved by grace through faith. This is not of yourselves. It's a gift of God. Di ba not of works. Dili pinagi sa itong binuhatan. Not of works, lest anyone should boast. No, naklaro kayo ng pulo sa Diyos diha. Now, kay imo ka ng giatubang ang integrity sa Diyos diha. God's integrity is what you are facing. Ang integrity sa Diyos, ang iyang pagkamasaligan na langkob kini sa tulo niya ka mga kinaiya. Ano sa maning tulong kinaiya sa Diyos? 3 attributes of God. Perfect righteousness, hingpit nga pagpatarong. Perfect justice, hingpit nga makiangayon. O perfect love, hingpit nga gugma.
Kining tulo. This is what the integrity of God means. Huwag nagatubang kita niya na mo bitaw na nga. Inom-dom papug ka as a review. Man needs to adjust to the justice of God. Nanginahanglan nga siya mo unsa, mo pasibo sa hustisya sa Dios. Mo bitaw tong atong giisgutan katong tulo ka kanang adjustment to the justice of God. Ang una nini gitngalan nato og satjog, okay? Ato lang nang kanang abbreviate satjog represents salvation adjustment to the justice of God. Okay? Nakuha ni mo na? Satjog, S-A-T-T-J-O-G, satjog, salvation adjustment to the justice of God. Salvation, magpaluwas. Pinagis pagtuo lamang kang Kristo lamang. Mo ni una. Ikaduha, ratjog. Unsa man ning ratjog? Rebound adjustment to the justice of God. Sa panahon nga kita makasala, rebound. Okay? Hinganli o admitihi. Hinganli lang. Okay? Admit that you have committed those sins. Ratjog. O ang ikatulo, matjog. Unsa man ning matjog? Maturity adjustment to the justice of God. Mauni ang tulo ka adjustments nga atong himuon nga kinahanglan atong agian. Okay? Nga kita mahiun sa mahitunong kanang sibo kita sa will of God. Okay? So, mo ni ang atong gisgutan nga kitang tanan mga makasasala o gihukman ang tanan ng tumansal dito sa cross. O dito, gihukman ang tanan ng tumansala. So, in order that the judgment of all our sins can be completed, nga makumplito yun, mo nang ang Diyos nanginahanglang mahibawon siya sa tanang mga sala. That's why, di na ito mahimo ang pagpangulipas nga, maingon tag, grabe na kung mga sala, mao ka na, mo kanto, murag di na ni mapasaylo. Apan, mura na, maingon tang pasipala na. You see? Kaya ang tanan mang sala nga, ang tanang sala sa tanang tao, gihukman naman. Why nahibilin? Ang tanan gihukman. See? O kana tinuod gyud nga mapapas ang tanan ng mga sala sa diha nga ikaw mohimog desisyon sa pagtuo kang Ginoong sa Kristo nga imong manluluwas. All past sins will be unsa forgiven. Kay mo to gihukman nga sala. Okay? Natingali mo yung how about kini makasala patahuman ta maluwas. Magsige man tag pagkasala kina okay. Now antong klarohon ni. Tinuod. Bisan kon kita mga magtutuo na, okay? Ikaw nga magtutuo nagpaminaw nini, even though you are saved now, ikaw giyatagan ng eternal life, kung tanan nga mga benepisyo at the moment of salvation, na apa man lagi tay kinaiyang magasasala. Inomdom ka niya itong tulo ka major sins nga itong isgutan. Imputed sin, mao to Adam's original sin. Sunod, inherent sin, kanang built-in. Mao ni nga lag old sin nature nga niyas tanang silda sa atong lawas. Ikas tumoy sa atong buhok ngadtos kinatumyan sa atong lapalapa na puno ni sa kinaiyang magasasala. Mao magatukmod nato sa pagbuhat og sala. So mo na nga bisan luwas na ta say yapon tag pagkasala kon no ni kon nalagi bantay og nanay kon if wa tay pulong sa Dios sa atong kalag nga magamit mo nang sige tag pagkasala kay wa may unsa wa man tay nagiban atong iasdang nining kanang
gahom nini nga itong kinaiyang mga sasala. Gamhanan na ba na? Okay? Unsa may, by the way, as a review po, unsa ka itong tulo ka mga major enemies sa mga magtotoo? Namdam ka? Major. Mga dagkong mga kaaway nato nga mga magtotoo. Una niini, ang kalibutan. No, dili ning yuta nga itong lakaw-lakawan, dili. Kining sistema nining kalibutan na. Manibot na sabot. Ang sistema ning kalibutan na ihang Satanas. Nga naman. Kasi siya may kaduma ning kalibutan na lagi. So, system, cosmic system, man gitawag. The world. Man itong unang kaway. Ano sa may sunod? The devil. Si Satanas. O ang iyang mga alalay, mga demonyo. Nga nagalibot-libot din sa kalibutan. They are, gingon bito na sa bersikulo, they are roaring, like roaring lions. Nag-move, naglibot-libot, nag-move, naglibot-libot, nagpangita kinsay ilang tukbon. Mao na gingon diha. Kay si Satanas o iyang mga demonyo. Mao ni atong kaaway. Kay ang kaaway sa Diyos, kaaway na to. You see? Kaaway. So, mo na ikaduhang kaaway na to. Dagko ang kaaway na itong isugutan. The devil. Sige na siya panglawgaw yun. Sige na siya panglingla yun. Kaya siya man ang amahan sa mga bakakon. The father of liars, father of lies. O na, kung ikaw magpaduma niya, magpadani ka niya, na, ano sa amang ka madani? Bantay. Madani ka ni Satanas o iyang mga demonyo kung wa kay hinagiban ng iyasdang batok nila. Ano sa may hinagiban? Espirituhan nun. Dili tinawhan nun. Di kay magdakadihag. Kung saan diha, pinuti. Kung saan diha, kampilan. Pero di na mada. Bisan pag mga kanang kanyon ba yung mong gamiton? Dili na. Dili. We do not wrestle against flesh and blood. But unsa? Mga spiritual mo nang gikinahanglan, spiritual nga mga hinagiban. Ang pulong sa Dios mo na. This is the sword of the Holy Spirit. Na mo nang punon lagi niya itong unang pulong sa Dios. Aron mo na makaunsa, suppress nining gahom sa kinaiyang magasala nga niya sa atong kalawasan. Kasabot ka? Kaya kiniya atong old signature atulan ng kanang move on kana og initial OSN, old sin nature. Okay? OSN. Mao bitaw ni giingong Pablo. Nainumdong kas iyang isulti ni Pablo bahin ini. Yan siya. Yung kasabot sa akong kaugalingon. Unsa gani akong gustong buhaton, di na ko mabuhat. Ug katong dili ko buot, mubuhat, mo akong mabuhat. Kasabot. Sa kasabot pagkatong gingon na niya. Nga di siya kasabot ba? Nga naay gusto niyang buhaton, di siya kabuhat. Apan kadtong dili niya gustong buhaton, mao hinuhi yung mabuhat. Maunang bot pasabot sa imong kinaiyang mga sasala. Kasabot ka? Old signature, kaaway natong mga magtotoo. Mani kaduha. Unsa may katulo? Unsa may katulo? Unsa man to? Primero, the world. Yeah, the devil. The flesh. Kining atong unod. You see? Naklaro nimo? Kining atong unod. Ni alagi ning tapot ning old signature. Kay mao ni ang old signature ang buti pasabot. Ato kong klarohon kay murag naglibog tingali ka. Una nining kaaway nato mao ang kalibutan. Sistema ning kalibutan. Okay? The world. Sunod, the devil, si Satanas ug iyang mga demonyo. Ug ang ikatulo, katuhang ihemplo nimong unsay gisulting Pablo, mao nang old sin
nature. Tanang silda niya itong kalawasan puno nining old si nature. Ngayon tulak, magatod, magatukmod na sa pagbuhat ng mga sala. Mao naging Pablo, hindi ko kasabot. Kadto nung gusto ng buhaton, di na mabuhat. O katong gusto na hong kanang di mabuhat, mao na yung mabuhat. Mao na yung old si nature. Ikatulo na, kaaway na to ingon nga mga magtotoo. The world, the devil, the flesh. Wala yung hinagiban nga tumagamit, batok nila ang pulong sa Diyos ra. Sadta kina. I hope na klaro ni mo na. Maura kini ang paagi nga mapusgay na to. Kining unsa. Gahom niya itong kinaiyang mga sasala. So, di man na to nga kita nga mga magtutuo na. Okay? Karon nga mga magtutuo na ta. Nagatubang kita 24 hours a day, 7 days a week, 365 days a year. Niining maong mga butanga. Matagutlo gini natong atubang. Ug mao na nga gikinahanglan nato ang pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios aron kita magatubo sa atong kalang. Kay kini ra man pagihan nga kita makatubo. Wa may lain. May pangita kuno unsang pagihan nga ikaw magatubo. Naabay paagi nimo nga ikaw makatubo. Na naman sa pulong sa Dios kinakaruhana sa 2 Peter 3:18 na kita makatubo sa atong kalag pinagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. Mao na tugon sa Dios. Kay sa panahon nga ikaw magapadayon sa pagtuon, gikan sa imong pagkabata ingon nga Kristiyanon, makakabuot ka sa ikaduhang ang mao ang imo nang kanang sa tawag na to sa Visayan ning adolescent nga hingkod. I think that's the right term. Makakabuot sa ang nga mahingkod ta ingon nga Kristiyanon, dili ay lawas nun nga adolescent. Kung sa imong pagpadayon makakabuot ta sa ikatulong ang nga mo na kinatasan nga ang espirituhan ng pagkahamtong spiritual maturity nga diin mao kanang ang nga makatungtong na ganita niya na naanatay maangkon nga katakos sa pagkinabuhi. Capacity for life. You see? Anha na yun maklaro ni mong unsa katataw na yun katinaw di unsa di kahulugas kinabuhi. Life becomes meaningful, purposeful, nindot, kulba, hinam nga Kristiyanong pagkinabuhi. Kung mo nagingon sa Dios nga di ka magmahay kung makakabot ka na niya na. That is the sunum bonum na yun. Mao na ang kinatumyan man gitawag og pleroma stage. Pleroma. Ika man sa original nga Greek word nga pleroo, to fill up. Nga karon pleroma na filled in ka. Puno ka na. So mao na ang nga diin makahimaya ka na sa Dios. I mean, ang Dios mahimaya. You see, automatic na. Nga mahimaya na nimo ang Dios. So, why bili? Why ingnon ta? Why kaligunan ka nang magsigil ng kag-ingon? To God be the glory also. Mga ekspresyon na lang ng why meaning. Okay? Kaya tinuod, automatic ang pagmamahimaya ang Dios sa diha nga kita makatungtong na niya ng kinatumyan nga ang nga buot sa Dios nga atong makabuot. Spiritual maturity. Mao na ambot pa sa buot. Spiritual maturity. Pagkahamtong espirituhanon, hamtong. You see? Mao na capacity for life, capacity for love,
capacity for unsa blessings. Tugma na nga sa diha nga nagakabot na kaniya na, then tuwa naghuwat na tong tubo sa grasya, the grace pipeline, adto iho-ho sa Dios, ipadahili sa Dios ang iyang mga panalangin nga angay na nimong dawaton. Qualified naman ka. You now have the capacity to receive blessings. Ibuo iyang ipadahili niya ng tubo sa grasya, o mo unsa mo puntariya kana ngadto sa pagkamataron sa Dios nga gisulob diha nimo. Ngadtong higayon nga imong gidawat sa Ginoong Kristo nga imong manuluwas, gisuloban ka mura bag hing kuhag kanang tipik, ingnon lang nato, part of God's perfect righteousness, ug iya ni gisulob diha nimo. Nga kung tan-awon ka na sa Dios, dili na kahinukman kundi namatarong ka na. You're declared righteous. You see? Kasabot ka? You are declared righteous na nga naka-tungtong na kadihang dapita. Righteous ka na. Na kay pagkamatarong sa dili na imong righteousness, iha na sa Dios. Nagisulob sa Dios diha nimo. Okay? Gisuloban naman kas perfect righteousness sa Dios. So, ang tumong sa Dios sa iyang panalangin nga ibobo diha nimo, okay? Actually, kung ingnon lang nato, okay? Nga ibobo sa Dios diha nimo kay na naman kay katakos. Actually, ang puntariya gyud na iyang hingpit nga pagkamatarong nga naa diha nimo. So kinsa may unsa may ma-benefited, di ba ikaw? You see? Mao na nga ma-benefited ka na, nakapahimos ka na sa imong panalangin that you deserve, kay may capacity ka naman, diha may maya ang Dios. Kasabot ka? That's the time God is glorified. Kaya mura ko nas ginikanan mo tanaw niya, nakita nilang ilang mga anak nagmatinumanon, nagbinutan. Di ba malipay ang ginila? Taon po ng hong anak. Nagsunod yung taon siya. Karon, siyang tagaan ng mga kaayuhan. You see? Mao po na ang Diyos nga mahan. Kaya na kay katakos, capacity for life. So, ayaw na kalimti. Kaya kini atong paghisgot nini, kanit-kanit na magud ni gikan sa kanang pagtulunan bahin sa sala, o niya mo kanang ambog na kini sa uban pa mga categories mo nagiingon og categorical study. So mo na nga maglukso-lukso ta once in a while sa ubang mga kategori aron ato ni kining ilangkob, okay? Atong ingnon ta tibuk-on o sa imong pagpadayon sa pagpaminaw nining atong paghisgot nini, pagtuon nini, gikan man ni sa pulong sa Dios. O man ta maghimo-himo nini. Kaya di man ta kaagol ako niya. Amo nang the Christian way of life is a supernatural way of life. Ug kay supernatural way of life man kana nang inahanglan po doon sa supernatural way of execution. So, gikinahanglan mo bitaw ning atong pagtuon dinhi. Ang atong method gihimo dinhi mura lang ni og conversational. Sabot ka? Mura lang gud ni og o istorya ta o nagkukabildo ta apan samtang naminaw ta sa atong pagkukabildo, naminaw ka diha, there is seriousness, there is devotion nining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Samtang kita naghisgot nini. Okay? Now, okay. Kini mo ay number 1 sa atong kinabuhi. This is our priority. Kini atong gibuhat pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya nga naman,
Mao man kini ang usa sa duha nga essential sa kinabuhi. So what are the essentials in life? Only God, one, and His Word, two. Mora na ang duha. In fact, God and His Word, mora ni ang two immutables in the whole universe. Sa ibot pasabot sa immutable, dili na mausab. You see? Magpermanente na hangtod na ang Diyos ug ang iyang pulong. Two immutables. Now, so duhara ang essentials in life, God and His Word. Mangutan ako nimo, what are the non-essentials in life? Unsa man? Ang dili essential, dili bililhon o dili mahinungdanon. Unsa man? The details of life. Everything apart from God and His Word, mao ni mga non-essentials. So, mao nang nagbarog kita sa prinsipyo. Unsa man ni prinsipyo din eh? Bantay. Nanay prinsipyo po, bahin ini. We stand on the principle flexibility to non-essentials in life, but inflexibility to the essentials in life. Sabot pasabot. Flexibility to non-essentials in life. Mo ingnon ta anto nila gamiton ang pulong makabawog ba? Okay? Makabawog ta sa mga non-essentials in life. Flexible mangud ta. Mahimo tag in other words, makasabot mata, makailata, makabawog ta sa mga non-essentials. Way kanang pulos o way bili kayo. Apan dili na ta flexible kung bahin nas mga essentials kinabuhi. Ako kang taga-ang ehemplo nga pananitan na kay imo nagyun ning priority nga adlaw-adlaw mo tambong nagyud ka sa Bible study nato through the YouTube, lingkod na lang yung diha sa samtang nagpaminaw ka o diya. Of course, mahimo nimong buhaton na si imo in your privacy sa inyong bahay. Of course, maminaw ka. Mo browse ka nining atong Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Okay. Flexibility to non-essentials in life. Okay? Flexibility. Now, unsay bu pasabot, hemplo, malitan mo na ni mong priority. Naay mga kabiligad sa gawas. Okay? O naay mga imbitasyon sa gawas. Okay? Mga non-essentials man na. Di ba? Di man kayo mas minungdanon kaysa pulong sa Diyos. Ang pagtuon sa pulong sa Diyos. So, flexible ka. Okay? Di mo bang masabtan, di mo maalinggatan, di mo dayon. Okay? Mga non-essentials man. Mga non-essentials. Wa may bili sa imong kinabuhi. Espiritual ng kinabuhi. Apan kung bahin nas essential nga maong pulong sa Diyos, pagtuon sa pulong sa Diyos, sa manini atong gibuhat, di na ka maka-flexible. Ubarog na gyud ka. Di na gyud ka magpada. Kaya tingali mong mga higala sa gawas mo yung, ayaw sa Bible study. Ari Santa diri na ay bagbahog dito sa atong amigo na ay mga kanang bibo, na ay mga kanang tapok. Okay? Unsa man to? Essential o non-essential? Non-essential man. So, dili ka flexible. Okay? Mubarog yung ka nga ang imong pasyon na yun, mao ang pulong sa Dios. Di ka magpadani. Nga di mahimo. Mahimo raman na sa ubang panahon, pero bahin ni nga ahon nagyong pasiuna, priority, pagtuon sa pulong sa Diyos, mao gini ang essential nako. I'm sorry, ingon ni mo tong imong mga higala. Now, ingon nga magtotoo, as a believer,
Never compromise on your doctrinal stand. Ayaw. Never. Di gyud mahimo nga ikaw mo kompromiso sa imong baruganan nga dihas pulong sa Dios. You have to stand firm. Barog nga maligon, especially in these critical and dangerous times. Labi na rong panahon na labaw na kita nang inahanglan sa unsa niining atong kalig-on. Mao man ni kalig-on sa atong pagkinabuhing Kristiyanon. Unsa gisugo diya sa Mateo 6:33. Numdum ka? Matthew 6:33. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Na, ayaw yun pagkompromiso. Now, okay, sa atong giingon kaniha nga, doon natin mga kaaway, tulo ka mga major enemies, ingon nga mga Kristiyano, the world, the devil, the flesh. Mao na nga aniya pa gani idugang nato ning kaaway nato. Ingon nga mga Kristiyano, kaaway natong relihiyon. Magkurati ali ka. Ha? Unsa to? Relihiyon is an enemy of a believer. Religion is unsa? Apart from God. Kaya relihiyon dili iya sa Dios. Ginama sa tao, binuhat, tinukod sa tao. Ang gapaluyo kisa si Satanas. Now, you know what? Karong mga panahon na, hindi atong panahon, in this age of ours, in which we live, na nagkadaghan, lipang ginang kadaghanon ini mga atheist. Ano na yung mga atheist? Kaning word nga atheist, kombinasyon nas duha ka Grigo nga pulong. Kanang no, wala. Ang theos, God, Diyos. Ang Greek word is theos, T-H-E-O-S, theos. Mo nang gikuha nila ng pulong nga theology, is study of God. Gusto? Now, theos. So, combine the two, why Diyos? Mao na ang mga atheist. Actually, wa man gyud ang imog yung susihon, wala ba gyud na way katinuuran. There's no such thing as atheist. They just claim to be. Now, ang mga atheist are on the rise. Let alone circles that flaunt pagpasundayag og mga why Diyos gong mga agenda, godless agenda. Some dismiss eternal wrath. Now, mo ni ang mga atheist, labi na, kini sila, magpasundayag, na sila'y flaunt agenda. Unsa man ang ilang mga agenda? Tingali, wa sila'y kahadlok nga masunog dito sa impyerno. Not afraid of burning in hell. Ikaduha, nga ang Biblia is a bad book. Nga ni ilang mga agenda nga di mayong basahon. Ikatulo, they brand Christians ilang wala na kanang inunta ilang ginganlan ng mga Kristiyano, mga bigots. Ang buot pasabot, mga fanatic. See? Mao nang ilang mga agenda. Now, dihay usa ka apologist, kini siya apologist nga ginganlan og Ray Comfort. Okay? Kini si Ray Comfort may define sa atheism. Ang sa iyang definition. Akong i-quote, a philosophy that enables people to carry out their sinful desires. Mo na iyang definition. Filosofiya kuno na nga
kanang tukmod sa mga tao sa pagbuhat sa ilang mga makasasalang mga kanang kadasig, sinful desires. Now, kadto si anhing evangelist Billy Graham sa iyang artikulo, some things never change. Some things must. He said this, og siya mingon nga effectively, which is an all-important endeavor that will change your life. Now, may I reiterate og akong emphasize one important point din. The ultimate goal, ang ato yung tumong of all Bible study. Bahin nining pagtuon sa pulo sa Dios. The ultimate goal of all Bible study is application, not interpretation. So mao na. And most importantly, to make the Lord Jesus Christ real to our life. Mao na. Mao niya ang numero uno, nagunang tuyo nga nung nagtuon tas pulo sa Dios. Aron nga si Ginoong Kristo mahimong klaro, tataw, tinuod sa atong kinabuhi. Ayaw gyud kalimtin ning atong slogan. Nung lugas atong slogan, Operation SLA. Sabot pasabot. S, study. L, learn. A, apply. Study, learn, apply. Apan na itong singitan lang ng after the learn. Unsa? Study, learn, believe, and apply. So, ato na lang dugangan na SLBA. Okay? SLBA. Study, learn, believe, and apply. So, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. That is the right priority in life. Kay, all human glory is fleeting. Unsay gisulti diha sa Latin nini, sic transit gloria mundi. Sabot pasabot. All human glory is fleeting. Sic transit gloria mundi. Nga sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, nga inikauman na sa atong sa plano sa Dios sa atong kinabuhi, makaingon kita uban ni Pablo diya sa 2 Timoteo 4:7 unsay gisulti. I have fought the good fight. I have finished the course. I have kept the faith. Unya misunod yung bersikulo 8 diha. Si Pablo maningon ni, in the future there is laid up for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will award to me on that day, and not only to me, but also to all who have loved His appearing. Now, mauna ang mga punto nga itong gidadiha kanimo. Ato kinipadayon ugma. Usa ayaw si Piata ang sungpay nining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagdugang sa among kaalam sa imong mga pulong. Pinagi sa imong pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran nining adlaw. Salamat o Dios. Salamat sa imong pagkamatinumanon gayud sa imong mga saan. O kami nagaampo nga sa among pagbuwag-buwag karong adlaw, ilikay kami sa mga kablinggan, mga kadaot. Dada kami pagbalik o Dios dinhi. Aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Aron kami makakabot gayud sa among tumong. Pinagi lamang sa paggahom sa Espiritu Santo kanamo. Salamat kining tanan among giampo
sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.